when the goodness of the Lord is experienced by us, ang atog yung kinabuhi, musulti gyud niini. Ang atong mga kamot o mga tiil, mulihok yun niini. Mga hinigugma ko diha ni Kristo, mayang adlaw kaninyong tanan. Ania, nausab kita karon sa palandong, palandong sa pulong. Ako di ay si Father Jun Cabag, kasamtangang usa sa mga private secretaries ni Archbishop Palma. At sa atong unang pagbasa karon, atong nadungog nga gipatawag sila si Pedro ug ang mga apostoles sa labang hukmanan ug gipangutana sila ngano pa manggid silang nagtabi kabahin ni Jesus. Gipahilom naman ta ni sila. Pero mga igsoon, sila nga nakasinati sa kaayo sa Ginoo, they who are witnesses of the love of God through Jesus Christ, they cannot but speak out kung unsa ang nahitabo. Kita bitaw nga naka-experience sa kaayo sa Ginoo, we cannot but speak about it. Ato gyud ipadayag ngadto sa uban. And this is the joy of the Easter message, that makahatag ka na ito ba o inspiration nga mo istorya gyud sa uban kabahin sa atong kasinatian sa Ginoo. Tinuod man mga igsoon o sa kaadlaw ni Ana, gitawagan ako nga mo hilog sa kamasakiton. Wala ko gipahibaw nga COVID patient na siya di ay. Tapos, ningadto ko, igsoon ko o sani, kanabang gamit ba nga ang ako lang makita ang mata lang nako. Pero pila yung istorya mga igsoon nga ni adto ko o ako siyang gihilugan. Tuod man, istorya nila nga naayo daw siya. Ug katong tawhana, naibawaan ako nga grabe ay ang kalipay tungod sa nasinati niya nga kaayuhan. Apan tuod man na namatay ra maghihapon siya, pipila ka mga adlaw ang nilabay. But ang nindot lang kaayong nahitabo mga igsoon kay nakapangayo siyang pasalamat, pasaylo sa iyang pamilya o sa mga tao nga iyahang mga kaila nga gibungulan sa dugay-dugay ng panahon. When the goodness of the Lord is experienced by us, ang atog yung kinabuhi, musulti yun niini. Ang atong mga kamot o mga tiil, mulihok yun niini. Inaon ta mga igsoon ning adlawa, kita nga nakadawat sa gugma o kaayo sa Ginoo, ipakita nato kini sa atong pulong o buhat. Sugad gayon diha sa atong pamilya o sa asa pangahutong sa katilingban kung asa ta. Maayong buntag kaninyong tanan.